Art Bonhoc Jr. Mga Umintak na mga kagahi nga daw bulkan ang kapungot sa katawan sa CDO tungod sa kahinay sa City Hall sa pagtunol og hinabang alang sa mga kabos og timawa nga mga residente sa Dakbayan. Ilabi na ni atong nawad-an og panginabuhian atod sa pandemya. Samot nga miulbo ang kas pa sa katawan tungod sa gipangiwit sa City Social Welfare Development Office ug ang City Information Office ilang programa miaging simana. Ninintak na ato kini pahatagan og katin-awan ang labot sa mga isyu makauban ta ang Executive Overseer sa CSWD sa Cagayan de Oro, Mr. Michael Fabelio aron maklaro ang isyu. Mayong good morning, gaing nga morning kanina, Sir Mike Fabelio, sir. morning, sir! Mayang buntag, gahi nga morning sa inyo sad. Salamat. Ganahan din ko ani nga program. Grabe ka daghan na viewers ninyo. Salamat kaayo. Salamat, sir. Salamat po, sir, nga sayo sa buntag, sir. Gipukaw ka na mo. O niya, base, sayo ni mo giibot. Oy! Kadlaw pa lang, Usay giibot na ni mo ang rice cooker. Rice cooker. rice cooker. Sa Carmen Pen, rice cooker no, hinungdan nato. Mas Lagi, may pang rice cooker kay siging kapansak. Ang uban, wanay pansak-pansak! Balik, ato rin ko anon, Sir Mike Pavillio, sir. Yes, Ito mm. nga pagpalag sa mga katauhan, una, iskutan nato, hinay ang Cagayan de Oro sa pagpatuman ni ining ayuda alang sa mga nanginahanglan. Yes, mo lagi ato ni siyang i-kuan clarify kay una sa tanan wala man gyud mi undang ang Cagayan de Oro sa pagpanghatag og ayuda. Gani i-qualify lang nato ang ayuda nga i-concentrate nato sa Cagayan de Oro first and foremost katong affected sa atong COVID, no, katong bang naagi infected art sa kuan sa virus o tungod sa AITF na moingon og ato silang i-quarantine for 14 days. Di pa dayon na nato paghatag sila. Pero sir, excuse me sir, Yes. pero sir, pipila lamang kini sila mga natakdan sa COVID. Itandi nato sa mga gakutoy ang tiyan Yes. na nawad-an og pagkaon, sir. Kana magud ang ato adere sir ba nga grabe na mapunding Cagayan de Oro. In fact, when we invited Mayor Moreno, iya ganin ang kilihis nga isyu nga ayuda, sir. If you will look at our previous nga episode, no, that was early last week, nga paghisgot na mo sa ayuda, wala gyud na matubag ni Mayor Moreno, sir. Ana. So ang naminaw nga katawan, labi na sa Dakbayan sa Cagayan. In fact, ang ilang pagmahay, if you look at our previous nga episodes, nga live na to nga episode, nga he was already mentioning ako taga-Balingasag, mga anak, murabag, wala siya relevant, sir, ba ang giskutan nga ayuda unya suddenly ang lahi ang nahimong tumong. So you cannot prevent our people to come up with a conclusion nga dili prioridad sa City Hall ang ayuda ug wa ninyo gibati ang gakutoy nga tiyan sa mga residente. Reaction po, sir. One, dili tinuod nga wala ta nagpakabana kay una lagi maski wala pa ta nag-ECQ, wala pa nag-MECQ art, nagpadayon naman ta sa pagpanghatag. So ang atong giuna lang katong COVID. Karon panahon na sa MECQ ug ECQ, pag kay guided manggod ta sa AITF, no, unya na ay DTI, na ay ang pinanggid kadako art as ang COA, no, kanang sabton ta pod sa mga tawo nga bounded pod ta sa kanang rule sa COA ba kay pananglit, no, kana laging nakasabot gyud ta sa tinuod, nakasabot ta mo nang dili lang gali ayuda nga bugas kung ang gina-describe nga ayuda karon is kanang bugas mo ba na ang pasabot ay para klaro lang. Sir, ani man na siya, sir. Oh, yun ani siya, Sir Mike. When you talk of a crisis, ang mga tao, sir, ang ilang yung number one is pagkaon. Yeah. Mo maging na siya, sir. Pagkaon man yun. Oo, relief goods. Oo. Relief goods man lang, sir, ang ilang ipangayo. Nganong wala pa. In fact,
sa amo ang the past few days pipila na ka sektor o pila na ka mga kapitan. In fact, kung imo nadunggan siya Barangay Dondon nga Oh, Aluril. idol ako na, idol. Oo, in fact, sa iya mismong giyawit, wa man niya mo gibirahan, pero ang iya is wala ginahatag ang City Hall sa kabarangayan. So kana confirmation na mga barangay na ganin ang gasulti ana sir. Dili lang siya ang amo ang na istorya ana sir. Dili lang siya ana. So ang nagpasabot niya karon sir, manggawas dahil ni ang inyo mga istorya nga kinahanglan pa og lista, i-verify ang lista. Sir, para namo, diri sir, medyo mapungot gyud ang katawhan og samot. Ngano? Will it take you, mainta sir nga first week pa lang mo diha sa posisyon. Mga first timer mo ba? Dugay na gud mo diha sa posisyon sir. Unya ang inyong himuon nga rason or alibay ang kinahanglan i-verify pa ang lista. Nya di ninyo mapugnan ang katawhan nga ikumpara ang Cagayan de Oro nga dato nga syudad versus sa pobre nga mga syudad nga gibalay-balay ang tanang mga katawhan nganong di daw nang mahimo sa Cagayan. Sus, mo gid lagi na nalingaw ko sa gipost kay nag-abay among ngalan, ako ngalan og picture ni Richard Gomez atong sa inyong post. Hindi niyo malikayan ang mga tao ana, sir. Yes, wala problema gina art. Everybody's entitled to their opinion, especially in times of crisis, no? Kay di man lang kini nga crisis ang atong giatubang diha sa opisina daghan naman. Anyways, entitled gyud ang mga tao sa ilang kapungot, entitled gyud na, pero kami po manggod sa government, we are bounded by guidelines from our national government. And then kanang mga lista art importante na siya for our end sa liquidation. Now unsay atong gibuhat, gipangita ginatong paagi nga masayon ang pagpanglista nga mo nang karon doon na nay portal gi-appeal kay di man ta allowed magtapok-tapok, di man allowed mag-submit og lista dito sa barangay, dili man allowed mag-adto sa kanang mga stations aron maglista sa ilang mga ngalan. So also remember, please also consider nga doon na po yung mga guidelines nga among gasundon, no? Okay, sir, excuse me, Sir Mike. Ato ning usa-usahon sir. Yes, sige. Are you trying to say nga ang katong mga syudad nga nangitag pamaagi aron nga mahatagang ayuda o relief packs o pagkaon ang ilang katawhan are not bounded by our rules? Yes, they are. Or if they are, sir. Nganong dili man na mahimo sa Cagayan de Oro? Actually, di mo ba nato? If you are unsa galing nga syudad imong gina-try og mention art? Sir, daghan na kaayo ni sila, sir. Daghan kaayo. We have Davao City, we have Hingoog City, we have Gimba in Nueva Ecija, we have Ormoc, we have daghan kay sir Luzon, Visayas, Mindanao. Unya ang nakapait sir nga Cagayan de Oro is supposed to be a premier city in Mindanao. Yeah. The gateway to Mindanao ang Cagayan de Oro City. And yet ulahi kini siya when it comes to helping people diha taliwala sa pandemya. Sige, i-qualify ta lang na kay we would beg to disagree nga ulahi kita, no? Kay mo lagi wala man gyud ta art nagundang ani ang atong ayudang gipanghatag dili lang kutob sa bugas ug tinapa, no? Kung tanawon nimo, we will furnish you a copy of, if you like, no? We will furnish you a copy of our accomplishment reports in terms of helping people, mga livelihood assistance. Appeal niya siya sa ayuda art. Remember, katong gitawag nila nga social amelioration program. Sir, yes sir. From DSWD ka na, sir ha? From DSWD ka na. Ang social amelioration is from DSWD. No. Pero kung atong tanawon, Sir Mike, ang kanang inisyatibo gyud mismo sa lokal nga gobyerno, sir. Ha? Kanang inisyatibo gyud sa lokal nga gobyerno, sir. I'll ask you this, sir, being the head of city social welfare. Was there a moment, no, as far as your recollection is concerned, nga inyong gilaras ang tanang katawhan base pod sa kanang ginaingon sa mga katawhan? Pareani, sir, if I will summarize right now ang kaning mga react karon sa tuang
nga programa nga ngano pare ani sa ngano mahatag man sa uban nga gilaras nila nganong kinahanglan pa maglista. And I think, sir, you cannot stop people nga magpagawas So, na and we will not stop them from saying such things, no? so karon sir, ngano yun ana man, ngano mahimo man na sa uban di. If we are following the same rules. Pananglit sa Ormoc, if we're looking at Ormoc, kay gwapo man to ilang sistema dito, they're looking at 67,000 households, Art, no? And Yes. if you compute that by one sack of rice, para generous yun, that's about 150 million. Mga I get your point, sir. So you will now calculate kung unsa mas daghan ang gapuyo sa Cagayan de Oro. But remember, Sir Mike, the era of Cagayan de Oro, the budget of Cagayan de Oro, the money that Cagayan de Oro has is way bigger than any of all these cities combined. Sige lang. Oo, sige lang. Ang ato manani Art kay let me borrow the word of Mayor, and this is what he is always telling us, no? As helps ni Mayor. COVID response is a marathon. Mo ginayang isulti. Dili man ni siya kana bitong moingon ta nga mahumana ang COVID at the beginning. Pagkatong, let me answer the first question. Was there a time nga nanghatag ta? Yes, we gave out. Are you sure, sir? Are you sure? Ngayon yung balay-balay ang tanang Cagayan de Oro, sir? Dili balay-balay pero Mao gani, sir. pero That's the bone of contention. Unya Okay, naaday mga taga City Hall nga mo yun nga. Unya, pati ka na silang limpit kay tagaan. Mao na nga di na lang gid-verify. Layo na kay sir. I mean, dili na siya makatawhanon nga rason nga ang mga dato aber tagaan. O ana. Ngano man day kung tagaan kay kung kana si Albino Linkit kay Linkit kay family, for example, sila Stephen Gaisano, for example, and their families. Ibutatong dawaton nila lang ano para na silang kaugalingon o na po sila hatagan para ana. I mean, there is something along the way. Yata siguro, Mr. Fabilio, sir. naon sa man. Something is wrong with your system. Well, sige, we will welcome your suggestion. Kung what would better our service, we will welcome your suggestion, sir. Sige, sir. Thank you so much for that. Imagine, sir, taod-taod na ni siya, more than 1 year na ang pandemic, and listahan gyapon ang inyong problema, sir. Verification of the list lang gyapon ang problema. Murabag, Because it is required by come on, sir. I mean, di na to, sir. Di na to karon. How come that others are doing it? Nga without, example lang gani sa kanang sa barangay Ipunan o Larasman. Sa gamay nga barangay, kumpara sa syudad, kinsa man ang dunay dakong kaakuhan, sir? Ang barangay Ipunan o ang City Hall? like what was said ganina, Art, no, nalipay mi sa Ipunan because ang atong kapitan, kamo sa mga, ako taga Ipunan man sa akong pamilya, no. I belong to the Inerio clan in Ipunan. That's why I also say na angkon po na akong Ipunan nga among ginikanan. But believe me kang kapitan, aliyo rin, but it would be unfair to say na wala gyud mi nitabang sa Ipunan because by heart kabalo si Kapitan aliyo rin nga. Ay, sir, wala ba yung sir, excuse me, sir, wala ba yung si kapitan doon nga wala mo tabang? Alagi. Kay Ang dili ego ang gihapon. Yes. Ana. So mauna siya nga punto rin, sir, ba nga ngano man ni nga kaya man sa gamay nga lugar kana lagi, sir, i-resolve daw na ninyo, sir, kamo sa CSWD o City Hall o CIO. Ingani ni siya, Art, the way we look at it, no, sa barangay ganina, if you pick up po na ito dimension ni Kapitan, ingon siya nagtinabangay ang mga residente sa barangay. Sa syudad, whole of government approach. Mo kuning bahala og DSWD na sa Art, bahala pag dole na sa gikan. Ang importante, gipull ang resources sa government. Kay buang kon man Art nga longevity wise, bigid kaya sa gobyerno, no? Sir, excuse me po. I agree with you, Sir Mike. Excuse me again, sir. Ang katawan, sir, wala sila gaingon nga adlaw-adlaw ninyo silang tabangan, hatagan o gayuda. Kanilang yun, sir, ang critical. Mao nga tawag nato, this is the critical period of time. Unya ang nakapait, sir, kay open na kaayo ang tanang impormasyon karon because of social media. Unsay bation, sir, mao nga ako ang challenge permi sa inyo nga diya nga naka-aircon sa inyong mga opisina.
gawas sa good mo, sir. Ibati ara good ninyo lang, sir. Karabang ipakita ninyo sa katawan, sir, ba nga, mahimo man lagi na sa uban, nga nung di man na mahimo bis kagayan. Ana man na permilya ang, it all boils down to that, sir. Nga nung mahimo sa uban nga, pobre sila nga lungsod, ikumpara sa Cagayan de Oro nga multi-billion ang kita diri. Yeah. Yeah, we understand the sentiment. Walay contest. We will not argue with that because kami sa opisina sa CSWD, dili lang may gagawa sa mga opisina, gasaka pa din may bukid, no? So, walay question. We see that. We appreciate your concern, no, kanang especially karon nga kamo ni Bernie sa inyong programa, grabe inyong championing sa ani nga issue. So nalipay mi ana, and we really appreciate na ay mga venues like this to talk about this para ma-clear. So bani karon, kung mayong kag nabati ba namo, yes, more than nabati namo, gipuy-an pagali sa atong mga field workers, no, kay maski dili lang sa syudad mosaka pa mig mga bukid. Ikaduha nganong nabuhat sa uban, lahi ilang system, lahi ato. We wish to copy what they have. Munang we learn from them, we learn from you, kay we learn from experts, mga suggestions. And we welcome this, and we're trying to do our best. Like, for example, karon, what we have come up kay lisod man under lagi sa ECQ, I hope ma-appreciate ninyo nga kapaningkamot sad mi. Dili po ni tanan nga galingkod ro mi diha ga wala gid mi kabuhaton, no. In fact, we will share with you if you wish. Kay open man ni nga mga records na we will show you what we have done. Boss Mike. And we will trying to Boss and Mike. we will access even your program to help us implement this program. Itagaan mi ninyo airtime kanunay na atong tabangan ni ang ako I appreciate nga ang inyong title gahi tabangan ta ni mungayo ko sa inyong airtime, tabangan ta ni if your good program can be accessed, tabangan ta ni pag-announce palanggit karon nga naay portal nga dinha ang mga employees, no, muhangi sila silang mga employer to access the portal para malista na sila. Muhangi ta through your program nga ang mga kapitan mudawat atong under sa guidelines kinsa atong pwede. Sir Mike, excuse me, sir. Yes, Bern. Yeah, Boss Mike. Sa tanan Yes, mga sir. reaction diri, daghang kayo nag-trending mo. Sir, kanila akong gusto nga kuan. Akong gisama sa istorya. Istrito na to ni sir. So wala gyud may tabo nga house to house nga panghatag. So naagyo di patagani. Naagyo di Ano patagani sama na sa sir? Do you already have the timeline or you're still verifying the list? Because ako We pa are actually starting today. We were supposed to start last weekend, pero we found out nga dito sa atong portal hinay-hinay ang pagsulod sa mga lista. Sir. Ni Art, for the sake lang yun na makasabot po ang mga tao nga we are also bound by COA rules. Kana i-satisfy lang yun namo. So we will start. Pasalamat mi sa inyong program, labi na sa imo Art, no, na grabe kay ka champion ani sa pag-push. No, we will. I hope you will also announce this in your program. Sir, excuse me, Sir Mike, and thank you for that information. But sir, imagine, this is not a crisis nga may tungalag kalit. Yes. It's been a long time already, almost 2 years na taani. In the coming months, mag 2 years na taani. Now, are you saying to us, no, nga wala gyapon ninyo ma-in place ang inyong sistema that you have to at least makakopya mo kung sige mo sa uban? Nga, supposed to be ang Cagayan de Oro should be the model, being the gateway to Mindanao. Unya, ang karon, ang nahitaboan ni karon, ang Cagayan de Oro na noy mangupya. Dili ba mangupya, magtuon lang. Lisod na lang. Maurag yapon na siguro nga istorya, sir, ha? Now, balik ta, sir, sa katong kaning unsa nga diin na napungot ang katawan ninyo. Kanang, because I think it was an irresponsible statement. No nga, moingon nga, tanawa ra gud na ang ilang profile pic, di man na angayan tagaag ayuda.
lagi no. Daghang kay nag-usab og profile siguro picture. nga statement. So, nag-usap ta na ng profile picture, nagkagisi-gisi na karon ang ilang mga sinina para lang yun matagaan o ginabang sa Cagayan de Oro. Kalumdum mi adtong sa SAP nato katong nanghatag og 6,000 ang DSWD ng national government. Kita may nag-front adto no na ang giingon sa DSWD katong yung nanginahanglan. Kuy na among giapoy mo linya nga kanang tan-aw nimo i-compare nimo ang nanginahanglan ug di gid nanginahanglan. Muli niya mong gihapon. So maybe ingana ang mga experience pero amo na siyang that's the verification process. Kay dili man lagi na fair to also say nga tungod lang sa profile pic no kay mas ay nagkuan ba nag photoshoot gyud sa iyang photo pic. So anyways, But that was irresponsible, sir, and that was offensive. Offensive. Makasakit katugdughan sa katawhan. lagi Ah, same sa Anong na istorya man to ninyo, sir? same sa na sa among debate nga ingon mi nga wala tay gibuhat or wala tay nabuhat. Offensive sa na sa amo because if you Sir, if that is offensive to you, sir, Mike, excuse me, if that is offensive to you, you are in government, you are supposed to be efficient without any shadow of doubt of being tambaluslos. Mao man ang mga tao sa mga diya, sir. There should never be, you should be serving the people beyond reproach. yeah. And thank you for saying that no kay it only goes to show that you know we need to do more in terms of service, and we acknowledge that no na dili perfect ang government, dili perfect ang Or government. dili sa imo ang pwedeng rason, Sir Mike. Nga dili perfect ang government, nga wala, hinay No, pagid kayo. dili- Sa mga dili na gid mo ma-perfect. Yeah, we don't, and we will never intend to say that that's our reason. Wala na sa samo. It's just that there are bounds and limits to asa kami kutob no kay if you read carefully also the guidelines that are imposed to us, these are also important guidelines that we have to follow no. Sir Mike, excuse me, Sir Mike, again, murag kalima kaunong na nimo nagibalik ang kanang pulong nga guidelines, COA, Because that's the guidelines. reality sa How come, sir, that as if your hands are tied, that you cannot no implement the public service? Kanang, is it possible, sir, kabalo pa yata, sir, kamo diya sa gobyerno, you can do magic, you can do miracles, you can do things when it comes to public service, and now nga mas gikinahanglan kini sa katawhan kay gakutoy ang ilang mga tiyan kinsa kani, sir, kato mga nawad ang trabaho diya sa mga mall nga di pag ni akong problema, sir, ba ani di ni sila residente sa Cagayan de Oro. When we talk about list, for Diyos por santo dolor, sir, una-una daw na niyo, put yourselves in their shoes. Nga dili ka taga Cagayan de Oro, ibutan na ito, taga-laing lugar ka, taga-Misor ka, taga-Bukidnon ka, unya, nagyawat lang ka din na Narbaao, then suddenly, di mo sala nga nag-lockdown. Unya, nanira ang inyong unsa, and then suddenly, pag abot sa listahan, i-verify ka, di mo taga Cagayan de Oro. That's bullshit, sir. Where did you get that idea that we are not going to help those who are not? You want, sir, you want? We have, sir, information because ang katong mga gipang-ingon ninyo nga mga lista-lista, we've been asking the barangay kapitan, we've been asking those on the grassroots. Nga kinahanglan, sir, masuta, sir, nga kini sila prioridad nga mga taga Cagayan de Oro. In fact, naapag-ilista nito nga kato, example, nga nang wala matagaan, kay wala na-appeal daw dito sa katong sa online. Dili tanan, sir, online. Dili tanan, sir, nga maka-access sa inyong portal. You have to consider that also, nga no, yung anak ka dato, ang Cagayan de Oro sama sa Singapore nga, the internet is free. Yeah. Ano siya, Sir Mike? Dili pwede na ito nga lisod-lisod ang katawhan na using the terminology sa kaniniang procedural, guidelines, internet, portal, etc. siguro, sir. You have to find ways, sir, Sir Mike, being the head of CSWD. Yeah, and we welcome your suggestion, Sir Art. If you can also help us do that. We welcome your suggestion. Unsa kahay maay buhaton pod. Sir, unani, sir, as far as we know, sir, napay kwarta ang CDO.
As far as we know, sir, and you know that, naapay kwarta ang kuwan, sir. Because, sir, no, anyway, I just have to embrace the confidentiality of sources, but mismong taga City Hall, sir, mismong inyong taga opisina, mismong taga City Mayor's Office, sir, provided us with documents that you still have. And inyo mismong kaugalingon ng mga tao, sir, ang natingala, nga raw di man ni pwede mahatag that this would be enough kung pagkaon lang dayang pwedeng hatag. Natin sa iyo sa kasakong bugas, bisag tunga na sa bugas, sir. You know that, sir, for sure, Sir Mike. You know that for sure, being in government. Lagi, and how do we, akong hangyo sa imo nga suggestion, how do we improve what you say? So imagine, okay, sir, I will answer that, sir. No, kung suggestions na namatera, are you trying to tell me now, sir, being the head of the City Social Welfare and Development Office, that you do not have a concrete plan yet on how to address all these things? Bitaw nang we've been trying to explain to Kay you. kung mangutana ka pa, No, excuse me, Art, we've been trying, for the last how many minutes, I've been trying to explain to you that we have a system that we follow, that there are bounds, but you always go back to the kanabang in. pero sir, you are invoking guidelines. People will never understand this, and yet you can do miracles in government. You are in position. So sige, so unsa man we do away with guidelines? Is that what you're trying to say? Come on, sir. Are you telling me now that other cities violated the guidelines of COA just to address the kagutom sa mga tao, sir? I cannot answer for them. And you should discover that, sir. How come they were able to do that when they have so limited, meager budget? And yet you in Cagayan de Oro, you have so much budget, way bigger. If you will calculate, sir, all the monies in these local governments versus Cagayan de Oro, mas dako pagyapon ang Cagayan de Oro, sir. Lagi. And it's really up to, it's beyond my pay grade to answer that, no, na limited lahi man sad ang akong responsibilidad. Are you saying that? Are you saying that Mayor Moreno will not listen to you? Of course he does. Of course he does, no? If he listens to you, sir, then iyan ang tang gi-implementar ni. Sige, Mr. Pabilio, ato nang imo larga. Ikaw may gibutang na ko diha. Ano unta? Di na unta ni mabulabog, sir, because the last time we interviewed Mayor Moreno, sir, he did not point blank answer kung naabay ayuda o wala. Sige. Ato ning trabahon. I hope we can access your program, Sir. This is the programa ni ninyo, sir, programa ni sa katawhan. Yeah. Nalipay po mo, sir, nga parean ni nalipay mi nga ni sipot ka diri, sir. You know, sir, nga init kining issue, but I really applaud you. I really applaud you for being here. Nga you are brave enough to face our people and clarify ang I clarify. But I think, sir, if you will ask for my suggestion, the most immediate nga gikinahanglan karon sa mga tao, sir, wa pa gani tayo nag-iskutan sila katong ilahang mga renta, sir, sa ilahang boarding house, sir, ha? Rato lagi pagkaon lang gani ang giyaw-yaw. 99%, sir, pagkaon na, sir. Asa na ni siya? Mawala, sir. Yang nganong ilista-lista, nganong di malaras. Mawala na siya, sir. Unya ang City Hall day, ang inyo day mga kone kauban mo ingon nga daghan na kay mga rason. Tingnan lang ang katawan nga di kaya. Ana, period, para wa nay mag expect sa ila, sir, wa nay maglaom. Sige. We will send you pictures once we already implement what you have kanang. Kabalo ka, Sir Mike, uban rin nag-comment na nagproblema na kay karong pag yun nag-critical na ta. So na po tendency basing ma-extend na po na itong ECQ. Samot na, wala na yun, sir. Ang pagkuot sa bulsa, sir, itlog na diretso, sir, ang makuot, sir. Sir, for your information, I receive information from NMMC and DOH doctors. Ayaw lang mingan liart. But we are already at the critical point. Oo. Red. Unsa man ato, sir? So samot ma-extend. Mahumanay na karong Biyernes ang ECQ. Unya ang lokal nga gobyerno, Nag-encoding pa ta, nag-encoding. murag way pakialam. Unya ang gitutukan noon ni Mayor Moreno, mo bitaw nganong duha man gud na sa, sir. Natag gitaw la to nga curative o preventive. Nganong mas gitutukan ni Mayor Moreno ang
pagpagtukod og mga ospital nga curative naman na ay mga ospital tungod kay palpak ang preventive. Sir, balik ta diya sa imuhang kay sa ospital naman na si Tialt naman na. Kung naminaw si Dr. Bernardo diya, may ni angay pod niya nga tubagon. Kani sir, balik ta diya sa imuhang sir, isa lagi pa sa katawan sir. Kay dili na mapugnan nga makumpara kag di oro, naabay ayuda o wala, tanan ba matagaan o iapil lang sa lista niya. Di niyo mapugnan sir pa ni. Sos, gahi art, maglista-lista lang sila pero ang ilista doon sa dughan. You cannot prevent them from saying that sir. Sige lang, and that's that opinion. We welcome that. We welcome all the comments. Sige lang. Another kami art na Bern? another comment pa. Unsa ang pagabalo nga ang gi-encode puros patay na. So another na po nga verification sir. What if ang gibutang diya nga pag-encode, Yeah, and that's di ba nga patay naman dahil ni di na po ilaing kuan i-verify. So barag niyon lagi mi sir nga ay mo kabala ka within this year mo abot yun ang ayuda. So nabay maasahan ang kagayanon sir. O residente or dili residente nga naa nagpuyo diri mga transient nga na lockdown diri kay di na sila ka gawas sa Cagayan de Oro. Og sa inyong pagtanaw karon sa speed sa pag-encode. Naabay ayuda alang nila sir. Correct. naayuda nga mo abot. Na mo ayuda. In fact, Naana ba mo yung timeline sir? Timeline. Isikyo. Simba ko dinaw ta ni extend. lagi ka nang mo po na nga itong pangkuan, no? Nga dili na. Pero, again, naay mo abot na ayuda, naay mo abot gikan sa... Sa city ni sila, city initiated ning ayuda sila kanang di mo magsalig lang anang sa kanang DSWD nga pila ra pod na ipanghatag sa inyo ha. City initiated, city budgeted nga ayuda. Naa man na. Continue man ta ana. Naa man ta ana. Kaya yun kanang continue lang sa sir, kay misunderstood mo ana sa mga tao. Kana bang, kana yung, kani, laras ni, can you say that sir? Categorically? Categorically, dili na to pwede masulti na. Kay naaman lagi tay guidelines nga Sa lang, balik na ko rin mong guidelines sir. O, ngano lagi na yung ubang syudad sir? Guidelines lagi. Or inyo na ang rason sir nga, di lang yun mo gusto manghatag. Of course not. Lisod man sir, musulti ko at tubangan sa imo. Dagan kay naminaw nga will do away with guidelines. Dili man na pwede. That's very impossible. I'm not saying sir that you will do away with guidelines. I don't want you also to become criminals there. I don't want you to become a band of criminals in City Hall. Kamalumay nga na po yung ubang criminal diya. Pero I don't want all of you nga ikaw. Kabuotan ako. Gato ko rin mo sir. Buotan yung ka nga klase nga pagkatao. Pero palihog lang sir. Being the head of CSWD, sir, I know some of you, sir, di taan naka-close, but I know your background, sir, imong moral fiber of being a person, we know that. Mabitaw to, ingon bitaw ko sa among producer nga, wako daw kanito ba, ito nga, no, mutubag na, knowing Mr. Pavilo, bisag di taan naka-close, sir, but, sir, Mayor Moreno, kung naminaw ka karon maluoy ka sa katawan, Mayor. Pastilan, Mayor. Kadto lang kagay Art o kagay Sir Michael. Ako gauna ko ba. Lain mo ni basta mga bright mangod Art magilom-ilom ra gina. Basta mga bright ilom. Pero but Sir Mike, ani ba? I'm just thinking kung dili makaya, unsa bay pasabotan ng kung i-verify siya nga kailangan kon meaning ba na duha ra kong na it's either ba ang risa ka reason kay dili gyud kaya nga tanan matagaan kay Y kwarta or i-verify yun sa kay dapat ang matagaan ra gyud katurag yung pobre katong mga gwapo og profile fake o katong dili di gyud dapat matagaan. Ana ba ang tumong ana sir? Sa ikaduhang question, Burns, i-verify siya so that ma-upload og insakto tanan, no? Ang atong gilatag sa ato is one per family. So, mo nang atong gustong iklaro. That's why verification, sir. Nga kasi mo tagaduan ng i-verify. Nga, unsay i-verify. So, plan mo giyon family. So, kibali, kung maghatag og lista, i-verify yun na tinuod ba ning kani siya usa ka pamilya. Dili ni... Nataga Cagayan de Oro. Cagayan de Oro, dili ni ka na upat lang ka single mom nga nag-uban lang so sa kapanimalay. One member for family man good ang atong tagaan.
So meaning to say, di gusto nato nga, for example, moingon garon nga, sa usa ka per pamilya tong ihatag nga ayuda, tapos yung anak kay upat ka single mom, so upat po na ka, ato nang i-verify nga, dili, kanang upat, bali usara na, kay usara sila nagpuyo. Inga na ba nga type nga verification to pasabot? Yeah, that's why naay verification, Burns, kay naamanggoy case-to-case basis magud na, no? Sa isa ka family, naadiha nag-uban sa isa ka bubong, unya, sakto to, naay dependent ang ginikanan, yang iyang isa ka anak, naapoy iyang kaugalingong pamilya, so kana, under verification, tagaan po to sila. So, naay rules or naay guidelines for, sorry for using that word again, Art, nga guidelines, pero naami gasundon nga, kung sabay lain word nga guidelines. Sir, you've been using the word guidelines lagi, sir. And I think, sir, mura bag atong gi-accuse ang ubang mga syudad og LGU ani nga they are violators of the guidelines of COA and DILG. So, interview na po Nga- ang kuha ni kuha. Ano ba? Mura Sa bag mga style ani. ato pa ang nakalimutan nato ani ron nga sa ato pa kami ga supak mi. Oo. Kay ka na nga Ang statement, kagin sir. di uro. Pwede Ang kagin di uro wala kahatag sa ayuda on time. Kay gali Wala solusyon sa kahatag kuha. ayuda. Ang kagin di uro on time tungod kay musubay sa proseso. Kami nakahatag bi ayuda tungod kay gisupak namo ang guidelines. Wala ko gisultihan. Dili sir, ingon ana ang murag dating ba? Ingon ana ang murag dating ani ron. Now, you talk about the guidelines, you talk about verification na maabdan tag siyam ani sir. I'm just talking about Cagayan de Oro, ha? Let me be very clear. Yes sir, but you cannot help us. Excuse me sir, but you cannot help us to unsa nga ang ubang syudad ayon na ng munisipyo. Kay usay ang kuno na sa mga ilang mga gobernador. Ang kaning syudad nga gahimo ani Hmm. nagpasabot nga ilang gibali-bali na lang ang guidelines. Pero ang Cagayan de Oro, nadugay ang Cagayan de Oro. Tungod kay naay guidelines nga sundon. Unya ang listahan na apay verification. Maabdan tag siyam ana sir. Remember sir, again, I hate to discuss this because I don't want to trigger. Kabalo ka ba sir pag anaa sa kalisod, nawad ang trabaho, gigutom, nay anak, okay ra ta ko ikaw ra. Depression will sink in. Yeah. You in DSWD will understand that. Sir, pagkaon ra na, matubag na niyo ang kanang depression as a band-aid solution, at least man lang, ma-feel lang nila nga, ay salamat, naagi na sila kahangawa namo. Unya natay mayor mo ingon nga, this is not this is a marathon. My goodness, we do not care about that, Mayor Moreno. Naabay ihatag o wala. Period. Kana yun, sir. Natubag na ba na to? Ganina? So sir, tanan. Laras. Laras. Tanan. Laras. O dili ninyo matubag. And you have so much budget because other LGUs are doing it. Have been doing it. How come Cagayan de Oro cannot do it? Balik na po ng guidelines, verification. Amutan, kabalik-balik ang ani, sir. Nagpasabot pa ka na, sir, nga inutil mo diya tanan, sir, when it comes to ayuda sa katawan, Sir Mike? Imo nang opinion, Sir Art. Imo nang Dili, pangutana lang na sa sir. Isa no ba, isa question. nga unsa man? Nga inutil mo? Inutil ba mo diya, nga di ninyo ni mahatag noon sa bataw, kay sige lang mo hatag rason o alibay nga na guidelines, na verification, na guidelines, na verification? Nagpakita ba mo nga mga inutil ka mo diya o gatinarong yun mo diya sa inyong trabaho? Imo na ng interpretation, Art. Okay lang. Basta kay kami Ang Boto, tanan ganyan, komento tubag sa biagi kumpong diri sir. ayuda. Tanan Yes, komento gi diri sir. Ang ila ra gyung gunri balik-balik diri. Laras. Ilaras. Ihatag na. Pagkapila mo ka pamilya, tulo, upat. Mo ni. Kung dato mo ihatag, kung di mo mudawat kay NFA ra ni, okay ra basta kay hatag mi. Then bahala na sa diya. Iyan ang ihatag dito sa nanginanglan. Laras na. Nganong kailangan mamantangan na pa yung mga supay lista di o sa uy basig dili ka taga dinhi. Diya mo gud sir, diya tanan karon sir nagbalik-balik pati atong mga nag-comment nato diri sir. Mo na Lagi, pinti lang ko ani. nagbalik-balik ta kay dili man good madawat nga naay na amiga sundod nga sige na lang basta Burns Susunod. Ang sunod na interview ang mga taga. Di ani lang sir. Di ani lang. Kinsa man na sir. Sige, sir, Mike. Mo na po na itong interviewon. Kinsa ng mga galangay-langay de dabi. Kung dili din na kay presa man nagpasapasa naman. Nag-interview to sa DSWD. Tungod lang kay nasulti nila nga wala nakahatag og
request ang kuan na hot seat si DSWD. So karon rin na pud mi sa inyo ha. Karon na po kayo nga nami. So kinsa man gyud din ng tawhana nga galangay-langay ani og gihasol-hasol ani nga di din mahatag diretso ning mga kuan ni. Mga ayuda ni. Sige lang, kanang wala biya gyud ta naglangay-langay kung kabalo lang mo, wala na biya mi sa ingon palagi ni Art, government service man mi. So wag gid mi reason not to do public service, no, but I rest my case, no, but we will do our best to really serve the people and deliver what would be satisfying, no, kung unsay kaya nato. Alright, daghang kay salamat Mr. Michael Fabelio sa imong oras, sir. Salamat jud kayo. Hinaot in the coming days, you can mas naamoy mahatag ka namo ani sir nga mas kasamo usapa diri sir. na in fact you can with that sense of urgency lang unta sir, with that sense of urgency. Kay kung ako lang sa ang mayor, di sa kung sa di man po komodagan. Amay po na magduda sila modagan ta pagka mayor para mahadlok sila. Oh, ana adili punta ngayon, di punta qualify dia. Ani, ako sir mayor, promise. Isa ra man ako kamando. Kamong department heads mutuman man mo. So it boils down to you, Mr. Oscar Moreno, sir. Mayor Oka, have that sense of urgency, compassion, mercy, especially to those nga mga katawhan niya. Para na nang wala birika Mayor Moreno. Ilaras na sir. Andi mo dawat, di ihatag yun sa uban. Kunya kung na surplus o di ipadala sa balingasag sa inyong lugar, Mayor Moreno. But anyway, daghang kayong salamat, Mr. Michael Fabelio, sa inyong oras. Salamat, Art. Again, thank you sa inyong program. Nalipay ko nga naapod mo diha sa home radio, no, loyal pud ta diha nga station. Ako nang igagaw ang kuan diha. Salamat for giving this opportunity. I really hope na bahala na ng basher, bahala na ang mga we welcome the concern, we welcome for all the expressions of disappointments. Kana we just hope karon no, ako lang panawagan, Art, na magtabangan mi sa mga business owners to really kanang push sa identifying their employees, makagayan de Oro or outside Cagayan de Oro, palihog ibutang ninyo dito sa inyong sa list of employees. Maghangyo mi sa mga kapitan nga naminaw karon, labi na sa atong idol si Kapitan Alyorin diya sa atong ipunan. Tabangan tanikap, wala man na siya undang sa pagtabang uban sa atong mga kapitanen squad. So expect na we will now proceed. Alright, Sir Mike, basta sir nakapay utang sa katawhan, wa pa gyud ninyo matubag kini mga butanga ha. Nga kung matagaan gyud ba ayuda, laras ba kini tanan, hinaamo ka ng lauman, sir, sa umaabot ng mga adlaw. Maraming salamat mga kagari. Mubalik kami human lamang nini. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr.